Nasikop siniusang puwersa sa kapulisan sa lalawigan sa Misamis Occidental ang usa ka nagpayuhot og illegal nga druga. Kini mao'y pidaagi sa Provincial Drug Enforcement Unit kun PDEU ug sa mga sakop sa kapulisan sa Usami City. Ang nadakpan giila sa kapulisan nga si Clint Ruel Ropenta, 19 anyos, walay trabaho ug nagpuyo sa Purok 4 Tabid, Usami City. Sa gihimo nga bypass operation, nabawi gikan sa posisyon ni Ropenta ang tulo ka sachet sa gituhang shabu kay dunay street value nga 1,800 pesos. Na-recover usab ang marked money nga usa ka 500 piso bill. Sumala pa ni Police Lieutenant Elwood Manalo, PDEU chief, nga taud-taud na nila nga gimonitor ang suspetsado human nga makadawat og report sa illegal nga kalihukan nini. Inoon sa gihimo nga bypass operation, wala mo palag ang suspect sa diyang nasayra nini nga pulis na ang katransaksyon nini. Gihimo ang bypass operation sa panibalay sa suspetsado. Sa may alas 9:30 sa gabi niadtong Marso 30, si Ropenta ang nakaroon sa kustudiya sa kapulisan ug mag-atubang og kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.